Tira dapat. Palit ron og Saman. DL sa manok. What? O saan sila? Hatag? Adi hatag dai, hatag dai. Pwede na. Pwede na ka. No, oy di madala, oy. Itas na. Tara, moto. 40. Saan boss? Kani uko no. Ah, may uwan ng maskaram na. Ay, si Kuya ina daghang tao. Palit ang DL. Kilo. Ah, Libre tong maskara usa. bitaw. Pwede ba? Wala. Mindset. Jarada meron og karning baka, aw baboy. Pulo tato nya, di madaang uha ay. Wapo na katong tingitag kaya ka una ba? Wapo mo lagi na. Hindi totoo yan. Sa. What? Pinago po. Ano luluhin naman mo, libre rom na to. Cesar Montano ay. Namaligaan lang baboy. Dire sa Momon. Cesar Montano. Adoy. Ay. Adra, unir na. O karon mga toy kay habagat man. Magpatapata sa taron darato putahe. O biyasa mo kamo sa ring manihon. Yo! Handa na ba kayo sa pinakamanghang na luto? Choy Vlog, let's go! Walang takot sanghang, walang atrasan! Buksan na ang kalan, ihanda ang kawali. Mga Choy ay narito nagluluto araw-araw. May baboy, may manok, o kaya naman ay exotic na pagkain. Pero may kulang pa kung walang pulang hiwaga. Sandok sa kanan, kutsiyo sa kaliwa. Pagkain Pilipino talagang paborito mo. Ngunit bago i-serve, bago matapos ang pagkain, may isang rekado na dapat mong mapansin. Dili po na to ani. Sile, mas madami, mas masaya. Choy Vlog ang kusina na pumuputok sa anghang. Oh, mate! Ite na! Wow! Ito, grabe. Oh? Crispy gino. Crispy pata. May crispy pata ni Juan. Lah, armularde. Lah, lah. Sus, tukara po sila eh. Pero, Crispy pata ni Almuralde. Kalamya ka sa'yo. Ya, eh. Ano, nasa bawah. Politik pa. Uba ba? Mga ito yung mga idol. Feeling sini Hangat. Ito. Mamlo itong babaan. Sili po dito. Dito na palupin din. Sili po tabi. Tapos ganon. Paano ito? Sama ko ulit. Ha? Dipan? Sulipan, glamoy man. Sangka. Pagkasapon, dito mong paglamoy. Idol mga sayo.
Naol na kay di man musakay. Bahog ba na? Sili. Op. Ah, ipan ko. Ha? Ipan ko. Gila mo yoy. Liar ba? Grabe kung hanga yun. Lah, banggi na. Banggi. Ah. Dah. Dah. Op. Ah. Iya. Dah. Halo. Dah. Grabe, puro na yung nangupot kong liog. Ha? Puro na yung nangupot kong liog. Hang baka na maabot dito, marang sa paon eh. Puro sungos eh. Sabi silyo. Bahog ba? Dah. Extra ito yun. Dah. Wala mga tayo mga idol. Sauce mga idol. Mga tayo. May crispy eh. Lah. Pili parit. Wala. Darang kami tiit. Lah. Darang, inggit lang sa pikas Grabe dito. na eh. Tuhod ba? Mga choy, piti mga choy mga idol. Mustik. Mas lami. Mas lami yun ang king pata ni Armoralde.